So adin papatagay mo 1,000. Oh, kunin naman iti ay nalakitan na rin asa. Yung adlaw, itabo na liwat. Anatong kakulob yung papakyan ako na noan tinatawag nga mulido. Matilaw kita ini. Oy, amoy nin. Yan na nakabiling kita yan ha. Din ang yung papabiling haton. Mantini. Amoy nit mulido. Nabayad kita ha. Tagjis ko nini. Nakabiling yung mulido. So didi kita ko kay masurong kuno din ni Haira. Di kita yan didi RL. Kagad daw kayo nakapamalit kita inta di nga mga para kan na ni Bisa. No. RL commercial. Adi no sa katray. Damang salamat. Ay nakakuan. May doon ni secret packet. Ading kopi ko, kapi-kapi. Kung lang kayo nipakita kayo pag-aamot iya karuyag yapon o adi naton gatas ba ini mga dilata damo inin check outfit ngayon ka ngayon ka Check. hindi nimit palita okay Good morning. Today is June 2, 2024. Time check is brought to you by ourselves. Alas 11. Tikain ka. Check outfit. Check outfit. Logo do. Tikain ka. Picnic. Payat nga yung computer picnic ka. Pupudi mo teacher. Payat class teacher niyo. Pero tidak dito ngayon teacher. May asawa. Maruya kita. Char. Ngayon kita anay. Yes. Agad to ang kita iyo. Ganda pa rin. Ito ang kita naganaga. Sino ano yun? Paya balito ito na. Kaya kung diri po dito yung teacher, dito ko tutugutan. Opo, teacher. Payo ito na. Di may doon yung dara na dyan. Ngayon, ako ko na tiyak ko, kaya magkukuhan na lotya, babartinder. Nakadamot yung mga ambisyon na kinabuhi. Siya ha? Bring and share. Kaya doon naman yung gym. Okay, hala. Sige. See you there. Okay. Oy, pasok ko anit mga video. Ipapasok ko anit mga video kay kanina may nasingat kita kanina merkado. Kay adsugo haton kasi i-grocery ko no. Ay yung butong natin mga dilata. Palit tayo na bunay, sa tray. Pasok pa ang video. Okay. Nay. Adin papatagay mo. Hindi ka man mag-grocery. I-grocery ko na lang nanay. So adin papatagay mo 1,000. Kunin naman iti ay nalakitan na rin asa. Tapos yan mapagkanto kina merkado. I-grocery ko ini. Kaya amon sharing kalit ko ako nalakonot mamalit ko ng mga dilata or ano. Turog pa ko siya. Ay, Domingong adlaw. Mayo 30 Yulo agad Mayo. Hunyo Diyos Junto. Oy, tabo na liwat. Domingong adlaw makadikita didi. Anatong kakulob yung papakyan ako na noan tinatawag nga mulido. Matilaw kita ini. Oy, good morning sangkay. Barakas boys. Ay, alaga daw. Thank you. Oo. Mga sangkay naton ha. Madit bebit. Hello. Hello aga. Oy, mapahinga. Aga mano. Mapahinga aga. Adi man, may music. Man, may music. Mulido, may da. Waray na. Waduh. Oh, man, mulido, may da pa. Waray na.
Oo, daw. Daw. Oo. Bukarilyo ito na, no? Bukarilyo. Bukarilyo. Abot ka, may bukarilyo. Adi ko, kubar. Oo. Diba daw, kitig abot. Asing pa kayo mo buhatin aga pa. Kinaturog ka man. Alright. Lido, mula itong lido tikaduhang paralitan. May pulis. Laka Anton, may pulis pa. Ito, katiskina. No, sapa na gusto niyo. Lido. Para kita makapalitin mo lido. Awaray. Sige lang home tantet nga mo lido. Tunod maabot na lang kitang temprano. Kaya na't oras na. Oo. Actually yan ang adlaw. Ano, di kita yung merkado. Kaya may da natin bubutungon. Mag-grocery kita. Kaya may da naghahatag para ka nanay Bita. Ng ka nanay Landa. Ano yun niya? Lettuce, sir. Wow. Picture kami, sir. Wow. Dinin nga litos. Dinin. Din maninin nga litos. From, Manila sa Rock. San Roque. Amoy na sinatawag na ano pa ito? Perfect. Ha? Perfect. Perfect. And Nagpira man ini. 120 pesos. 120. Ano sa kasugag. So mga presyo ninti kang kuan la ha garden ni ano pa tiging bibiling. Baka di na. Charot. Sige. Bye-bye. Oo. Ano yung scramble? Scramble? Aw halo-halo. Aw halo-halo. Oo. Okay na kanan magpaso. Mapaso. Ulido, ininori kita igabusin mo lido. O amo inin. Yan na nakabiling kita yan ha. Di nandit di papabiling haton. Mantini. Amo init mo lido. Tikang inin din. Tikang ha. Burawin? Yes. Amo na. So mulido. Tagpera inin. Tagpera. Tagdan lang po. Tagjis. Bayad kita ha. Tagjis ko nini. Kabiling kita gihap. Okay. Agi daw. Sorry la. Oo. Nakabilingin mo lido. Amo ngayon madalin maubos. Ito lang sarili kamuti ko no. Nakabiling. So didi kita ko kay masurong kuno din ni Haira. Di kita yan di diha RL. Laga daw kayo nakapamalit kita hinta di nga mga para kan nanay Bita. Kami daw baga nagpaabot hay yung grasya. So karuyag ko no palitan niya kuan mga dilata kung ano man. So amoy ni. So di rin na RL ha. Hala, baka di ka mo di Domingo. Pero kami tinira abre kada adlaw. Ano pa yung bibiling? Baka di na. Charot. Tato di rin na. Again, natago. Ay na. Wow, sa tao. Tanan natin mga sangkay din napira niya ang tanan. Basta ka ng 750 lang kay mapagpakunbunin. So amo na inin. Amo lang dida RL no. RL commercial. Kapag kita yung bunay liwat. Bunay dot papaliton para may daniya pero minti bagalutoon kung ano man. Kadian niya sila maya. Di ka na nakita. Masilaw. Ano ni may glass? Ano sa glass? Pagpasalamat anay. Dino sa katray. Damang salamat. Jado. Tinanaga. Ayaw na lang kita hinikuan. Tapos adi pa. Hallelujah. Adi pa. Nay, papakita ko lang mo. Para lot malipay ang naghatagay mo. Higkakantainin. Hindi na lanay dito. Tinikuan. Hindi man. Kwarto. Ibutang lanay. Ano nakayabi ito na? Ay, nakakuan. May doon ni secret pocket. Allah, ka daw. Nakasubad na laki. Allah, ka daw. Ito nga yung mga
dapat sunod nakakuan na, naka-bluetooth. Aba daw, oray na di ka naman kasakuba daw. Oh. May, ha? Ading kopi ko, kapi-kapi. Okay lang lang kayo nipakita kayo pagkahamot iya karuyag, yapon. O adi naton gatas. Ba, ini mga dilata. Damo inin. May da corned beef, may da beef loaf. Oh, may da adin century. Oo. Ini naman, adi pa. Adi, actually, kamo ni nanilang datig 1,000 kamo. Ha? Gintagan, kamo ni nanilanda, tig 1,000. Ginatag ko na hiya 1,000. So iton hiya, worth iton 600 plus, 650 ada or ano, adi matrisibo. Oo, dito. Oo. Kaya mo niya kukuhan, 1,000 kuno para kuno grocery. Grocery. Oo, kaya mo man niya gusto, itin kuno ako, i-grocery nala kuno 1,000. So amo iton, plus ang bunay tag 260. Oo, amo iton. So 1,000 iton. Oo. Pero, adi nakukuhan hay mo, agad na buklad da yun. Aray ko na ito. Ala, agad na buklad da. Adi ko, adi na higahatag tatagan tayo ko hinkuan. Tatagan tayo ko hin 500. Oo, 500. Tatagan 500. Kaya para diri ka baga. Oo, 200, 300. So 1,000 yung papahatagain mo. Sino naman? Okay? Tira na. Happy? Wala, kira na. 200 plus 100. Alam na, papakantuan tani ko all dito kay nagtitikang natiyo. Sunday mas. Oo, halala. Pero yung Tacloban, makagyan na kita ha, Ira. Kaya ko nakukaon, mapabusala. Pataw, mapabusala. Ay kita downtown area. Oo, sarap balikan. Ang downtown area, sarap. Umalit kami ng Itlog. Yun daw ang kanyang babaon sa kanilang picnic outing. Ha? Okay. Parang kita sa nung kamo mag-picnic. Sige na. Let's pray. Save from the bunch of Christ our Lord. Amen. Makita la ako. Pwede yun. Wow. Sige na. Hinay ha. Basta text ako ha. Text ako ha anak. Okay, bye-bye. Sige, hinay ha. Malakat na ako. Ha? Text ha. Oo. Thank you ma'am. Okay kay baga. Oo. Amo na kabaga. Kuan na ito. Okay. So, again, mauliliwat kita. Baga. Thank you sir. Safety man hira di dano. Opo, thank you ha, thank you. Anong ngaran din pa di? Anong ngaran ni? Omega. Oo, mamay kala no. Ini Omega Bilya. So tutuloy upat ka unit. Ano yung nakita may ada kalugaringon mga swimming pool ha? Oo, adin din dapit sa may Algo Homes. Oo. Ngayon, siyempre may datong katugutan na ni Ramaestra. O kaya mapaada to tira maestro lang to postura.
Again, this has been your friend from another star, San Kaitonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Oo. Kadila ka mo ha, kung baka maruyag ka mo. Pamarigos nga di. Oo, may dako baka igsisiring ayo. Ha? Dila maya. Bye. Okay. Mga classmate ko siya. Oo, may dako ngayon nagpalapaadi nagpahabol. Kabahin ba hanakon kanina kasi an kanan 1 million kuno may dinat kuno nakarawat na nga 1 million. 1 million kuno han kana na ano man na naton vlog kabahin ang pugon ba. Oo. Alagalo kay nahasya ka kitunhan sering ni tatay nga wari man daw la kon hiratagi kuno han akong kuno nakarawat nga 1 million tungod kuno na akong pag-vlog. Amo naman init diri maupay iton daw nga pasumat-sumat ba. Diri ton maupay kay nakakaraot iton hindungog. Pasaylo na lang kamo iton na baw, diri na lang kamo panubuan iton anuman. Malain iton. Kaya ano? Imbis nga mabulig kita iton mga suga dito, mag-vlog kita para pag-promote. Kay nanay nga ngadtuan lugod, hindi rin maupay nga ustoryahon. Ayaw ka mo pag pinansulsulon nin sugad kito kay napagaba ito. Ayaw. Kay kaya man hiratatay adto nagkukuan gad man nag-iawat baga na-expect hira nga babahin-bahin ang kuira han 1 million just for Santo Elementary School napagabay ton ha kung hido ka man nga nagsinulsulo ni Taiya pasayloon ka na laon ta ton Ginoo kay ako luhat maupay ta akong panuyo pag-promote na nakita man kamo ano kung ito binubuhat. Oo, pagkuhan lataton ito pag-promote tala sa kurong tanalanay. Good night. Sweet dreams, mamua. Chup chup. Bye bye.